sa una nga ako ra. Lus ni mo ex, dadako lang na imong mata. Hoy ex, pag-hi po dra. Kaya masako ra makag mag-chat ka sa akong amiga. Hoy ex, sa tanan bitaw nimong uyab no, ako ray gwapo. Hoy ex, kung sa Mayra og sa gluta, mas bagay jud ka sa Mayra, kay Mayra makasauna. I don't understand this. Hoy ex, nag-aaral ako sumaga, nagtrabaho ako sa gabi, at kasama kong bumangon ang Nescafe. Hoy ex, para kinsa mo ka mo bangon? Hoy ex, sa una, wala ka kortina, pretend ko pa ha. Pero karon, wala ka kortina nga may laba. Wow! Hoy ex, kabalo bitaw ka nga sikog tago. Kay mura kag kubid nagpangita nako. Hoy ex, ay dede bigaon kang dako. Wow! Hoy ex, mura kag alphabet kay daghan kay kag kabit. Hoy ex, may pangbayot nimo so pretend pa kayo pero ikaw wala gyud ayo. Wow! Hoy ex, may pangmangga kay aslum pa kontras nimo balingbing na. Wow! Hoy ex, mo na yung makunin mo seryoso ha? Baylo naman ko matong naibadya. Akala ko ikaw ay akin. Hoy ex, maray Snapchat, nindot kay gamiton. Pero gusto kong saon, baka akong Japon. I am the one, your son don't need a gun. Hoy ex, kung nakon mong bilbil, mas nakon mga abel. Hoy ex, kabalo bitaw ka sa una, mura ka Gorsor 50. 3 days ra, expire na. Hoy ex, sa una ba, mura glitch yun, na may kay kakanon, pero kadugayan, sumugabon. Wow! Hoy ex, anak ka sa una, away ra, pero nga nung bulag man ka. Baby, I don't understand this. Hoy ex, kabalo bitaw ka nga nung gibiyaan ta ka, kay wala kay lami ikama. Hoy ex, sa una ba, mura chicharon, sabag kay kakanon. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっともっと Salamat jud kayo sa paglantaw sa amo ang video ug karon amo ang i-shout out ang katong 10 first comment sa amo ang first video. Shoutout ko kang Romil Hinilya and kang Ma'am Vids Pitiilan and shoutout po kang Gorfox Vlog. I-subscribe na ninyo nga vlog guys. Shoutout po sa akong mga kauban nga Rose Gamer, silang Poseidon, Dave and Sunder X, and Dota player nga si John Ray Abduhan. Shoutout dahil kay Rombe Kligan, Remart Suner. Diyon, shoutout po ko ni MG Leo Arukat, ni Rosalie Mercado, og sa Bito Convines. Subscribe po ko og follow po nila. Nindot na sila mga vines na yun, mga gwapahon po.